Mayong adlaw mga kamisyon. Natay gamay nga pagdasig ka natong tanan. Ikaw karon nga naminaw, buot baka nga madasig. O kabalon sa isuliran nimo karon sa imong mga kabalakas kinabuhi. Pero mga kaigsunan, mga kamisyon, gusto gyud ang Ginoo nga madasig ta adlaw-adlaw. Taliwala do na tay giatubang nga bisan unsa nga sitwasyon o kahimtang o circumstansya. Pero dasiga imong kaugalingon nga mopadayon ka, moabante ka, nga motawag ta sa Ginoo matag adlaw nga tanan. Walay laing solusyon sa matag circumstansya, problema o pagpanginanglan. Ang Dios makatabang nato kay makahimo siya, makaablis siya og mga oportunidad, maka-provide siya, milagroso siya. Si Pedro bitaw sa diyang gipaninglan sila og bayad sa buwis. Simple ra may ingon ni Jesus. Pamasol dito sa lake, unang isda nga imong makuha, kuuta ang baba kay nay kwarta dito. Ambot pasabot mga kamisyon nga diya sa Ginoo mga butang imposible, posible. Nga daw may karagwa na pero kung mutuman tas Ginoo, musalig tas Ginoo, naagi provision ng Ginoo. Si Pedro miduol sa kay Jesus kay siyempre yang gisulti kay Jesus nga dunay nangulikta nanginanglan tag pambayan. Ya si Jesus kay full-time man siya nga missionary. Walay laing panginabuhi si Jesus. Gawas ra gyud siya nga nagtuman ra gyud siya sa kabubuton siyang amahan. Ingon gali si Jesus nga ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Sayunan ka. Mabasa nimo sa John chapter 4 gikan sa verse 36. So well, nalantay gamay nga pagahisgutan mga kamisyon. Unsa gyud ka importante ang kining pamalandong nato sa pulong sa Dios, ang pagbato nato og kining tinguha ba nga makakat-on ta, mutubo ta diya sa Ginoo. Kabalo ba ka nga dunay parables gihatag ni Jesus sa Matthew chapter 25. Dunay pulo diya ka mga dalaga nga birhin nga naghulat silang pamanunon. But sad to say, yun ang Bible in si Jesus nga ang 5 sila maalamon ug ang 5 mga danghag sila. Gitawag po sila sa ubang version og mga buang-buang or sa pay laing term dia. So meaning sabto nimo kani silang pulo pareho sila naghulat, mga ulay naghulat sila sa pamanunon, pero ang 5 nganong gitawag sila og kining danghag tungod kay kumpiyansa sila sa ilang kinabuhi. Ang issue diha ang ila amang lamparahan kay nagkaahop-ahop na nya kay wa sila kabalo nga kadlawon pwedeng moabot ang ilang pamanhunon. Pero yun ang Bible, ang 5 ka maalamon na sila extra nga oil. Ang buot pasabot nga dili sila mutugot nga ang ilang lamparahan mapalong or mag-ahop-ahop. Concern kay sila sa kahayag nga ilang dala. Ang pangutana karon sama nimo, concern ba ka sa kahayag nga naa nimo? Ang pangutana karon, kinsa ba nga kahayag? Unsa na nga kahayag? Sa Bible mingon si Jesus sa book of John 8 verse 12 nga si Jesus mao ang kahayag. So ang pangutana karon, concern ba ka sa kahayag nga mao si Kristo? Ang buot pasabot nga concern ba ka kanunay nga si Kristo kanunay mo'y mo danag sa imong kinabuhi. Si Kristo mo'y makita, siya ang mo reflect diya nimo. So ang taong maalamon, kanunay ka naghunahuna, kanunay ka concern about God, kanunay ka naghatag og pagtagad sa kabubuton sa Dios. Meaning wala ka nagkumpiyansa, dili ka musugot nga ma-defile ka, mahugawan ka sa kangit-ngit ning kalibutan. Kanunay nagdilaab ang kalayo, kanunay nagsiga ka while waiting for the day of the Lord. Wala ka nagkumpiyansa, meaning kada adlaw nagdilaab ka. Pag moaksyon og kapalong imong suga, imong pabiluhan, mo refill ka og oil, kanunay gyud magdilaab. Nga ingon si Jesus ang other 5 gitawag sila og mga tawag sila og danghag. Kaya nga kumpiyansa ra kayo, nagulat sila sa pamanhunon, unya ang ilang sulo nagkaahop-ahop na. Hantod nga karon napalong gyud ang ilang sulo, nya mo'y pag-abot sa ilang pamanhunon. Gani ingon ang Bible nga magtukaw kamo og magbantay kay wala mo na sayod kanus ang
balik sa inyong pamanunon. Naambot pasabot mga kamisyon, ayaw kumpiyansa sa kinabuhi, magtukaw ka, meaning kanunay ka naghandom, connected ka kanunay sa Ginoo. No, ikaw nga nangalagad sa Ginoo, ayaw og sugot nga mapalong ang imong kahayag, mapalong ang imong sulo. Kay basig mo abot sa takna ang wa ka nasayod. Kay gaya na yun ang Bible nga ang pagbalik gali sa Ginoo sama sa adlaw sa kawatan. Kinsa bay kawatan man ang hidaan, wa gyud. So alang kaninyong tanan, alang kanatong tanan, dasigo na to tong kagalingon nga ipasiga nato kanunay ang ato ang pabilo, ang sulo nga nato kining kahayag nga naghatag og lamdag sa atong kinabuhi, sa atong dalan. Walay laing kahayag sa Bible nga gisgutan, si Jesus ang tinuod nga kahayag nga angay nimong batunan. Busa akomodasig nimo kung si Kristo naa nimo, padayon nga ipa dilaab na nga kalayo, ipasiga sa imong kinabuhi nga makita ngadto sa kadaghanan. Gani dunay ingon sa Bible nga ang imong parahan ayaw ibutang lalom sa lamisa. Kay nganuman dili mo nakahatag og kahayag ngadto sa uban. Ibutang gyud nimo diha sa ibabaw sa imong lamisa aron mo hatag og kahayag ngadto sa uban. Mo nay tinuod nga Kristohanon, mo nay tinuod nga nangalagad sa Ginoo, nga din ikaw concern sa kahayag nga dapat makita kanunay si Kristo sa imong kinabuhi. Dalaygon ng Dios, salamat sa iyong pagpaminaw, salamat sa iyong pagpalo sa ato ang channel. Ang Dios magapanalangin atong tanan. Bye-bye.